Unang-una may buntag ka natong tanan ug ilabi na sa imuhata. Ikaw gi unang nakanihidiri ug nakapangutanan ni mong hitabo. May buntag ka natong tanan nga mga tudilanhon ug ingon man sa tanan nga nakadungog ninyong programa sa telebisyon ug sa social media. Tinuod no human sa hitabo nga gingon nga double murder nga nahitabo diya sa barangay na Ilon. Ato gyud gipaningkamutan nga makuha nato ang sakto nga detalye nga mo'y makahatag og lead nato aron sa kasulbaran sa mong kaso. Pero sa pagkakaron ta subo pa kayo nato nga pamalandungon nga wala pa gid tay igo ug nga pruweba aron sa pagtudlo sa mga suspitsado sa maong krimen. Pero bisan pa ningon ana tano, in behalf sa Tudela Municipal Police Station, ako among gikondem ang maong pagpatay o kami nagampo og nagpadayon nga hinaoton ta nga adunay makatabang. Adunay makatabang. Dili ni masulbad ning mong kaso kung dili nato ni tabangan sa pagsulbad. Kami nagpadayon gikan sa mga paghitabo hangtod karon. Kita ganino bisita pagpangita og mga impormasyon nga adunay malink nato dito sa mga hitabo. Ug sa pagkakaron nanatay mga persons of interest pero wala pa gid tay igong mga ebidensya aron sila matumbok nining mga panahon na. Taon ba na nabantayan na sila sir? Kining namatikdan na muna nahitabo dito sa area? Accordingly no, mga alas 8:40 naman gid may abot ang brother in-law sa biktima. Sorry. Kining alas 8:40 naman gid may abot diri nag-report ang brother-in-law sa biktima. So mga nahitabo ni mga alas 8:20 more or less. Kung ang kuan mo no, ang mo estimate. Kay matud pa niya wala man gitawagan siya. Gitawagan siya sa higsuon pero wala niya natubag. Gumikan kay naka-charge ang maong cellphone o wala siya unattended niya ang iyang cellphone. So murag gibutang lang niya sa daplin ug iyang gi-charge. Muna nga nakabantay siya mga more or less 7 to 10 minutes anha pa niya nahibalaan. So muna nga nagkuyog siya, nag-rescue siya dito, iyang giadto ug muna toy naabtan niya nga patay na ang iyang pagumangkon ug iyang sister-in-law. Kasi posibleng motibo yung itutukan karon labot na kitabo. Daghan tagi gitutukan nga mga anggulo no ato man gid na dapat i-consider. Sila bina nga wala pa gid nato natino kung unsa gid ang motibo. Pero natay gilantaw nga basin krimen ni siya sa usa ka mga kriminal nga dunay mga sexual attempts or sexual motives. Makaingon ko ana una mo gini atong gitutukan tungod kay among nakita usab sa mga samad sa biktima nga naay struggle. So basin gi-attempt siya og rape, dayon misukol siya. Hantod nga ningon ana. Ug adto pud tay mga i-consider pod nga mga disputes, mga personal disputes diin basin mahimo mo pud siya mahimo natong motibo, mahimong rason nga ipapatay siya or unsa ba or sa kalagot by reason of hatred ingon ana. So gi-consider nato ni tanan ani nga level nga nag-imbestigar pa ta ug hinaot pa nga atong makabut gyud matumbok gid nato ang tinuod nga motibo. Sa pagkakaron medyo dili pa ta sigurado sa mga motibo pero una-una namong gi-consider is based on the initial investigation nga basin adunay pagsulay sa
pagpahimulos niya ug misukol siya mo nang nahimtong sa iyang kamatayon. Ug basin usab nga mingon mi nga panitan personal dispute. Gumikan kay aduna po'y usa ka bata nga namatay nga giapil og patay 8 anyos. So basin ang maong bata nakaila sa maong suspetsado. Doon naging kapungot ang suspect sir sa inyo lang tao kasi sa saksak na angkon niya sa mga biktima. Makaingon ta gumikan sa multiple nga stab wounds nga na incurred sa biktima o mao lagi nga ang kasuko kinahanglan ato pa nang makuan ma-determine kung asa nagikan sa personal dispute ba or sa iyang pagsukol mismo. So mo na karon nga atong yung timbang-timbangon o atong mao gani nga nagpasalamat ko sa atong pinalanggang mayor nga human sa pagkahitabo diha pagkabuntag nagpatawag gid siya og meeting sa mga barangay kapitan sa Nailon ug sa Kabul-anunan kay nahimutang ni siya boundary manggod sa Nailon ug Kabul-anunan. Then boundary pud siya sa Dilapas. So, nagkaduol ni nga kuan na diha sa Clarin. Nagkaduol ra siya nga mga lugar. So ngutong gi-meeting nagpasalamat ko nga basin sa pagtinabangay atong makabot ang tinuod nga istorya sa mong hitabo ug eventually basin doon na tayo mapasakaan og sumbong sa mong hitabo. Nakoy klaruhan sila. Ang bata giapil, gipatay. Adunay posibilidad nga ang bata nakaila kung kinsa ang posibleng nga may patay sa inahan. Makita ba sa tray sa bata? Napoy struggle ang bata. That's why makuha na to murag doon na tayo mga initial nga mga posibilidad nga ang bata nakaila. Ang kanata automatically presume gyud nato nga nakaila kay wala naman siya kinahanglan dapat pa nga patyon nimo ang usa ka minor de edad hilabi na nga 8 anyos pa mag 8 anyos pa actually si pagid siya mag 8 anyos siya murag Mayo pa. So wala nay katarungan nganong hunusan nimo sa kinabuhi ang usa ka bata kundi mao ra gid ang tumong nga para dili siya makaistorya. So naagid posible gid nang imong gingunta nga nakaila ang bata ngadto sa suspetsado. Sir, sa background ano yung inahan? O kining iyang pagka minyo niya sa background ani sa barangay sa iyang pagkadalagan pag minyo siya. So parta wala man tay nadungog nga mga dili maayo nga background niya sa iyang pagkatao diha sa barangay, sa iyang pamilya, wala man tay na nakita gani. Ako pong na-interview gani ang bana through cellphone ta. Na doon na ba sila mga hatred ana wala gyud. Wala gyud. Ingon gani siya nga before na hitabo nga galambing-lambing pas lagi istorya. Ingon ani mo gud na hitabo ta no. Dili ko mo affirm anang mga gipang-post sa Facebook. Ako mabasahan dito na mingon din nga gisaka og 4 o 5 ka tawo ana. No? Actually, wala man nagsulti ana. We are facing blank wall at this moment. So walay nagsulti ana. Pero nalay word sa victim according sa bana nga makahatag na tog idea more or less pila ang suspetsado. Istorya sa bana ta sa dihang ako siyang natawagan sa cellphone. Samtang nag-istoryahanay sila siyang asawa. Mingon ang iyang asawa nga hala miuyog lagi ang balay. Di ingon pud ang iyang bana nga basig hingdalugdog. Nya ingon pud iyang asawa daw nga wala may dalugdog dire galiti hinoon kay kusog ang ulan. Pag-ingon nga paghuman sa istorya niya nga galiti ta. Mo na dayon nadunggan sa bana nga miingon nga unsa may tuyo ninyo nga makita nga murag masabtan niya nga nahadlok na naitingog sa kahadlok nga mingon nga unsa may tuyo ninyo murag something nga naguri siya ta iyang gipatay ang cellphone. Gipatay niya automatic ang cellphone kay aron makatawag siya assistance kay nasabtan niya sa tingog siyang asawa. Yes, nga Nga nahadlok nga nay daotang tawo nga misulod. Pag ingon niya nga
unsa may tuyo ninyo. So it means to sister it is two or more than two. O two or more. So diha atong basihan. Pero kanang yun tag upat, lima wala ta na. Wala na kamaturan ambot og gisapon sa gikan ana nga upat. Pero atong mabasihan adto nga word. So iyang gipatay ta, diyon nanawag siya siyang igsuon. Mo na nga daghan siya gipang tawagan dili pud makontakta. Diyon naapoy mo ring pero Wala mo tubag. dili mo tubag. O ganyan igsuon po dugay kay nakatubag hantod na abtan pag more or less 7 minutes. Anha pa mo na nga kato si kuan, kato yung igsuon na si Graciano, nangita pa pud siya kauban nga makaadto didto. Di makaadto didto. Sa iyang balay kay mahadlok pud siya nga maginusara. Muna nga nanawag pa siya kauban nga makuyog niya didto. Mo tong pag-adto niya, didto na niya nakit-an nga ang biktima nana sa gawa sa balay daplin sa sapa ug ang iyang pag-umangko naara sa iyang gihigdaan nga pom mo iyang gidali ug kuha og gidagan gisakay og motor padulong diri sa ospital. Ug paghuman na midritso siya diri sa pulis ug nambalik na dayon mi didto ug amo na pong gidali tong iyang sister-in-law pamasin nga basin aduna pay kinabuhi. Pero nakabsan ra gyapon gumikan sa iyang mga samad nga nangkon. Og Susuok ba ang lugar, sir? Sa medyo dili siya suok pero medyo awaaw siya nga lugar. Gani naman siya ay silingan. Og sa among pag-imbestigar sa silingan wa gid sila nadunggan. Gumikan siguro pud ka kusog nga ulan kita. Kusog gid siya nga ulan. Wala ba yung bitil sa yuta or sa bakaha sa pamilya, both sides, sa bana o sa iya mismo, dulo na nila sa silingan o sa bakaha? Siguro usa po na sa tong gilantaw ta no. Normal man gina nga atong lantawon ta ng mga anggulo. Kanang yuta nga ilang gipuy-an dili man pud iyaha. Dili man pud iyaha no. Base lang po na sa itong initial investigation. It is not final. Ato lang gilantaw lang nato posibilidad ang nang yuta heirs man na sa iyang bana. Okay. So wala siya claim. Ug patyon siya ta dili gyapon mawala ang claim. Patyon siya dili mawala ang claim. So munang wa kayo nato tagay gibugaton. Ato gyud gitagaan og gibugaton ta kining last sa nang last sa Bisaya ta. Kanang pagka Sexual urge sa tao. Kay kay usa gina sa kong kanta nga basin ay atimta nga kan gumikan considering nga siyara ang nasa balay ug ang iyang kauban 8 years old ug 1 year old ta. Ang 1 year old ta nga nakaduyan wala hilabti. So klaro na kaayo nga dili na kinahanglan patyon ang 1 year old kay di man siya ka istorya. Di pa pud siya kaila. Unya mo na nga makonvince gyud mita nga kining bata nakaila gini sa suspect. So og nakaila it means nga naara sa palibot. Ang naara sa palibot ang mga nagbuhat. So usa po na tanong atong nakita didto nga mingon po sila nga basig gitulis. Layo di pud posibilidad nga ito. dili pud kayo ang posibilidad tungod kay di man dato. Yes. Di pud kwartahan, di pud Wala di pud arang-arangan gani napagani 640 ta nga makita nimo dayon inigsaka nga gibutang niya sa bulsa nga silupin ba. Makita nimo dayon ang 500, 100. Wala man intact ra man aman didto ra. Og So wala gyud ang kuan nga tulis, wala gyud kay ultimo kwarta na ra. naara gyud. So basin lang og kan based on my experience ta nay mga tao nga mamanyak panahon nga sila makainom. Okay? Usa na sa tong gilantaw. Ug ano na tayo gimisting bagaran anong mga panahona pinaagi sa pagtabang sa mga barangay arong pag-identify kung kinsa magaling tong nakita nila nag-inom anang panahona nga aduna po'y mga questionable nga mga karakter nga na mo na among giauhag nila kay dili gid ma-establish kung pasagdan lang atong kapulisan anita tungod kay walay imo tay testigo o sa pagkakaron we are placing blank walls pero natay mga persons of interest
natay gipang imbestigahan, natay gitutukan. Natay dalan nga giagian para alo na lang pag-prove. Kay natay giingon ta, it's better to plea thousands of criminals than to convict one innocent person. Kaya balo, kung sayog ko na ta, kay estudyante ka sa law, bisan tod ako, di ko law student, pero sa akong gidugayon sa serbisyo, sige na ako makadungog, ana, nga lisod nga mo basta-basta lang kag tudlo ug usa ka tawo nga inosente. Munay ato ang gipaningkamutan, dili kinahanglan nga it cannot be solved overnight. Dili ni siya mahitabo og isa ka gabi, duha ka gabi sulba dayon. Ang ato lang ta nga basin makonsensya ang mga usa sa mga suspitsado or ang suspitsado nga voluntaryo nga mo submitar siyang kaugalingon kay nakonsensya sa siyang gibuhat tungod ug alang sa hustisya ug sa pamilya sa nahitabuan ug sa mga biktima mismo ta. Pila ka ni kabuok ni mga tawhana, sir, wala sa ato ang gitutukan. Nga pinaagi po niini, kinahanglan na to ang kooperasyon sa barangay. Kay maura ni paagi, nga ato po matagalit ang hustisya, ang inosente na nakabsan sa kinabuhi. Well, sa pagkakaroon ta, doon natay duha ka tawo no. Nga atong gitutukan, atong gi-establish ang mga facts aron magiyahan ta o aron matrace whether or not no do na mo link ba gyud og naapod tay ba nga gipang monitor nga mga grupo, mga barkada nga grupo-grupo diin dili lang diha ta kundi sa atong kasikbit pod nga lungsod kay duol man kay na ta ang nahitabuan inig mulakaw ra man ka ana dito sa unahan barangay Dilapas naman na. Oh. So dili pod imposible nga ang atong mga perpetrator gikan pod sa silingan nga lungsod. Oh, at least duol ra pod siya. Duol ra pod siya nga accessible ra siya nga pwede malaagan walking distance ra siya. So mo nang nag-focus pod mi diha. Pasalamat ta, ako nagpasalamat ko sa uban nga nag-message, nagtawag, mianhi sa istasyon. Salamat kaayo sa inyong mga impormasyon, whether or not tinuod nagdili, nakatabang gihapon na. Kay basin sa among investigasyon, mao na siya makakonek. O ako nang hinaot lang gyapon mita nga padayon ra gyapon ang atong pagtinabangay. Sir, dito sa area, no, sa mga panimod magkaisa, so, o may mga area nga, balay nga, na yung mga CCTV, magkatabang po. So far, sir, no, wala gi CCTV nga nakakuan dito. Then gumikan pud sa panahon nga kusog ang ulan, panahon sa kagabihion. So makaingon dito nga taking advantage sa weather ug sa taking advantage of night sa kagabihion ug kanang katong pagkusog sa ulan. Kay maumang gid ang panahon nga gibuhat pod. Wala ba so wala pa to nahitabo, wala ba nakasulti ang asawa to siyang bana nga medyo murag doon na siya kadudahan na nga nagpalibot prior tong nahitabo. Ay matod pa sa iyang banata nga previously na ay mga kuan nga mabantayan nga mamusilang. Na nga na mga kuan nga ingon ana. O gibaliwala lang pud to sa iyang bana pod niya pa mas maayo unta og importante gid kay ta nga natay number sa atong lokal nga pulis. Kay kapara adto diretso na lang unta sa dire. Yes. Kay gani ta adtong naging isang gabi nay nanawag na namo dire alas 2 sa kadlawon kay nahisod sa balay gikawat lang iro na recover man gani namo ang iro kay naadtuan gidayon og amo gan gipasaylo mo po niyang mga tao kay gigukod kuno siya matud pa option gid ta mas manindot gid nga aduna tay mga number hotline sa atong police station. Okay. So but pasabot sir kaning ang nahitabo karon sa mag-ina tungod kay Blanco but despite niya naningkamot mo nga ma-establishar ug sa posibleng motibo niini. Unsay kooperasyon sa atong mga opisyal sa barangay ilabi na sa kasilinganan?
Suporta, nagpasalamat ko daghan gyud ang murag sympathizer sa mga biktima. Human sa mong meeting, ganina si kagawad, usa sa atong kagawad din na ko nganlan, diri man gani og na siya gidala nga basin adunay kuan o among giimbestigar og tinuod na ta sa tinuod lang. Wa gid pagkahitabo, wa gid mitulog. Ay gusto gid unta namo diha kung mahimo madakpan dayon, pero tungod kay dili magita basta-basta nga mudakop lang tao. Yes. Nga sa labi na og inosente ang atong madakpan. So muna nga wagi undang way puwas. Way puwas ang among pag-imbestigar kahapon ing abot na pud kog barangay de La Pasta with my team. O para lang gid sa mura gyapon nga tumong o karong buntag mao tong natay gi-interview o pamasin nga napoy makunik o basta ta kami nagpadayon gyud in behalf sa Tudela Municipal Police Station ta gikondem gyud namo ang mong hitabo o wala ko nag-istorya nita kilak. Wala, sir. Sorry. Okay na. Medyo emotional ko gamay. Sa tinuod lang, pagkakita na ko sa mga biktima, haluoy kayo. Sa labi na ang so news bitaw nga wala pa saktong kuan. Isip pamaan sa nung murag bumati ka. Oh. Ako nag-istorya ta sa tanang katawahan. Wala ko nag-istorya isip hipi lang sa kapulisan sa Tudela. Nag-istorya ko isip amahan. Nga aduna po'y pamilya ug mga anak. Usa ang atong responsibilidad dili lang gid sa pulis ta. Kuna mingon ta nga the committee are the police and the police are the committee is the police and the police is the citizens. The citizens are the police and the police are the citizens. Kawala-wala na ko. Tungod kay wag mi mahimo kung wala ang panabang sa atong komunidad. Una-unaan ninyo pag-ayo. Wala ko nag-istorya diri. Balikon ako. Isip inyong hipi sa kapulisan. Una-unaan ninyo ga-istorya ko. Isip usa ka ginikanan nga doon na po'y asawa, pamilya o ganap. Sakit kayo pa malandungon. Nga ingon na lang kasayon. Atong kuwaag kinabuhi ang mga inosenteng sibilyan nga nagmatarong sa ilang panginabuhi. Sakit kay pamalandungon ta, construction worker ang yamba na tuwa sa Manila. Wa pa ko nakasayod kung nakauli na ba. Gani. Lisod kaayo na to nga balansihon. Ikaduhanan na ko nga time ta, din ako mapungan kong luha. Samtang nag-meeting mi dito, kay usahay ko ta ang kitang mga katawan. Anha rata mo daghagyaw-yaw ta kung kita na biktima. Pero sa panahon nga dili kita'y biktima, wala tay pakialam. Tungod kay dili man kita mo'y nabiktima. Nguna nga ako nagahuwag, ibutang sa inyong tagsa-tagsa kagwalingon kung kanang nahitabo karon imo ng pamilya, imo ng asawa ug imong anak. Nga na lang kasimpol. Kung aduna kay pagbati, buhata karon dayon. Kami nagpadayon sa among investigasyon. Aron mahatagan jud kasulbaran. Kini nga problema. Ako di ko maingon nga ugma or kanusa ako ning masulbad. Pero nasayod ko nga kung kinta di kita mo konsente sa usa ka krimen. Ganita na pa ko indunggan ta. Kay naman ko gipang sugo nga gipang paadtuan. Ako idunggan nga uban maingon nga
Ug kanon gani mo pulis, ayaw mo gadto. Kayo mo adto gani mo. Mutabang mi ninyo, pailan na tong kaso ng pulis. Sakit kayo nga natay madunggan nga may ngana ba, hinuon dili man ta katino og kinsa. Lisod kayo nga makadungog tag mga iyon ana. So unsa ka panahon nga kung sa iyaha mo abot ang maong itabo. Kung pasabot dunay mutabon kung si kinsa man ang naghimo ngadto. O something like that ta. It appears like that. Ingana ang mahitabo. So gumikan siguro kasi ako giingon ganina, kung dili kitay mahitabuan, wala tay pakialam. Anha rata magsigigyaw-yaw ug manaway tas mga gobyerno kung kita na ang mahitabuan. Unsa kaha ang mahitabo kung ang imong silingan nakakita pod nga ikaw nahitabuan nga magpakahilom ra pud siya ug di siya musulti kay di siya mangilabot. Oh, di ba sakit? So mana nga ang prevention ana agad nagsugod sa mga katawhan. Kay pinaagi nanta bisan tuod sa unsa ka gamay sa mata sa salaanta nagi mo mugawas. Munang mingang ta dili perpekto nga ang pulis bantay ras kalinaw. Tinuod na peacemaker me. Moabot ra kuno ang pulis kung nanay samok. Pahibal-a kuno midaan adisir ka mo patay tao. Di pa nimo mapatay naa ang pulis. Nga na lang kasimpol. Tuod kay ang pulis nagresponde ug nagpreventive patrol, logical na kayo. Walay tawo, walay kriminal nga mubuhat og krimen na tubangan sa pulis. Muna giingon nga dako og participation ang komunidad. The citizens are the police and the police are the citizens. Nagrepresenta lang min ninyo mga katawhan. Pero sa tinud-anay sa balaod, kitang tanan nga mga tao mao ang kapulisan. Sir, kung nagtanaw ron ang naghimo sa mao nga sa laod, isa imong gusto mensahe para nila? Akong ipaabot no, kung ikaw naminaw manggaling karon katong mga suspitsado sa pagpatay ni Christy Bacaro ug sa iyang anak nga si Kent Jerwin nga 8 anyos. Kamo akong giauhag sa pagbolunteer, pagsurrender samtang dili pa ulahi ang tanan. Kay matud pa sa mga karaan nagigiingon nga wala gyud aso makumkum. Busa samtang aduna pay panahon. Kami andam nga mudawat ninyo. Kung ugaling andam mo nga musadmitar sa inyong mga kaugalingon. Kung kamo nasayop lang tuon kay tawo raman mo, kung tawo raman ta. Kana among pagasabton apan dili bot pasabot. Kay gingon sa balaod sa matag sayop aduna gyoy tukma nga silot. Ako nag-auhag kaninyo na sayod ko nga aduna pud mo yung mga ginikanan o mga igsuon o mga anak nga kasamtangan karon inyong giprotektahan. Nasayod ko nga kamo dili mo musugot nga patyon inyong asawa, patyon inyong igsuon, patyon inyong pamilya. Nasayod ko kamo dili mo musugot ana. Busa ako kamong giauhag. Ang atong tulungan, ang atong istasyon, ang atong hipi sa kapulisan, andam ug ingon man usab sa mga tawo nga dunay kasayuran nga nagdumili pa sa paggawas nga anong karong panahona sa pagpasilitate, pagpangita og paagi nga kining mga suspitsado atong matahan diha sa gobyerno. Mao na ni ang panahona nga kita masayod gyud unsay gitawag kining gitawag value of coexistence. Nganong duna man tay isig katawo, mura nay pangutana nga angay natong tubagon. Tungod kay ikaw gipakatawo ka, tungod kay we are bound nga mutabang sa isa na to ug isa atong isig katawo. Kamong mga suspitsado nga samtangan nagtago-tago karon, that is temporary. Busa karon sa dili pa sayo pa kayo ang panahon.
ang inyong pagboluntaryo, pag-submit sa inyong kaugalingon, pagpangayo o pagluhod sa inyong mga sala na inyong gibuhat o pag-angkon. Adunay pag-asa sa inyong dakong kausaban. Hunahunaan niyo pag-ayo ang pamilya nga nagbagutan, ang pamilya nga nawad-an og anak, nawad-ag asawa, nawad-ag apo, ug nawad-an og duha ka membro sa pamilya. Hinaot punta nga kita magtinabangay ug kamo akong giawhag nga dili na moabot sa punto nga mapahamak pa ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Taas pa kayo ang panahon sa pagbag-o. Daghang kay salamat. Ta, mauro to akong panawagan ta.